Day, salamat sa kape, Day. Cheers, Day. Dugay na pagawon. Taas na kayong adlaw. Tugay kay kang mata. Paminaw. Naamang ka sa kong balay, nakasako ang tungod. House rules. Ano to? My house, my rules. My house, my rules. Ang ako pamalao diri, ako ang asik katawa, ako pamalao diri, ati mana. Ang una, si Kayo kububuda. lang seryoso ka? Oh. Ang pagmata, ha? Wala pa ka kalimugmog, mapilo na ka sa imuhang danan. Oh. Kis, ha, sa akong higdanan o sa atong higdanan? Ato yung danan ako, manimalay ko. Oh, mo gani. Kisi ka ba na kumatog? Ay, ano ko, kisabay ko. Kisi ka ba na kumatog? Ako! Oh, di ikaw mamilo. Pamina Oh, ayaw na diya. Adto sa ikaduha. Ako mapilo sa yung kan. Ako tigpilo. Mas Oh. dito akong balay. Pagmata, maligo na yun. Maligo na yun? Oh. Maligo na yun. Para fresh ang pagbuntag. Unya, mo na naligo na yun. Ako aning balay. Pag humanay mong ligo, ang tuwalya ayaw idamok. Ayaw idamok, ihalay. Paminaw. Ikatulo, ang pagkaon, pag magluto ko, pag tawag ka, ano na yung lamisa? Tagano, tagkang kahit naghutom ron. Oh. Ang grasya, ayaw pahulata. Oh. Oh. Oo na, isunod na simong kwan. Simong kalangnan. Unya, mo na to. Lat lang. Ano? Pag magkaon, panghugas. Ayaw ka ng hulata na ang irinay magsabon sa plato. Kajat lang seryoso ni? Oh, Bahala ka din ay, muli ko ay. uli! Ala, ina sa mo batas. Ikaw, ikapila naman yun. Di na ta mag-number, nakalimutan ko, ikapila na akong pila na akong house rules. Ikaw upat. Opat. Kalima. Kung tanong ka... Ikaw nang bitaw? Ikaw no. Ikaw upat bitaw? Buti mo. Uli kasi yung Mario. Kung magpatanong ng TV, dili kayo magdugay kayo. Moboto ang TV. Moboto. Kaya mainit na na. Sa una raw ng panahon ng mabutong TV. Atod karon, Shit. gibalaod na sa gobyerno. Ila raman ka nga. 62 na ka, uy. Unya. Badong. Pag gumagpaniod to, matulog pag human. Mo na ginahan ko. Matulog ka paniod to. E pag human, Kung manggil mo kaon o matulog sa paniod do. ka sa kauna, lain po na matulog ka magkaon. Unya. Pag mata ni mo, kung asa ko, muuban ka. Muuban ka. Ha? Oh, Kaklingi ni mo, uy. di ko klingi. Kung ako ipamalitod, ikaw tigdala. Ah, okay. Matik mo na. Matik na. Oo, niya. Ano pa? Pagpapanihapon, una yun. Pag maluto, tawag, pak! Abtik. Matik, kaon na yun. Oo. Pag umanay kaon, tulog. Matulog din ka, tapat sa kuha. Man. Oh. Tapos, tagami, tanday ko. Ano nang tanday ang tagya sa balay. Niya. Tapos, dili na mag-inom. Hindi ka mag-inom. Dili na! Ay, bantay ka. Bantay ka lang. Pwede ba nibot nga nagkuha ng kape ang ano mo? Dili mag-inom ha? Pagkagabi eh. Okay. Paggabi eh, tulog, tanday sa tagyas balay. Sa pagkakaroon, kay one day pa man kasong balay mo, saan na ang balaod? Pagka ba ma-times 2 na na? Umana? Okay na? Umana balaod? Umana? One day pa man ka, kung mag 2 days ka. Umana balaod? Man. Okay. Tulog sa pagbalik ka. Kaya ikapoy ko. Ay! Wala kong balaod mga, day ka matulog balik. Kaya kung saan naman ang matulog, kung wala kay kinabuhi. My house, my rules. Kaya mo bangon. May bunggag day. Ano ba kung pangati ba? Ano ba? Hindi may ganahan na sa isang magtang magsikag-yaw-yaw. Para magugag na na inagugod. Dali,
dagat ka sa masay sakit ang likod. Kasi mga kakapag, pagbatay mo kapulin, mangga. Huwag mo tagigilatan. Sure di ay. Na-stress ka adlaw ni Chiga.